Good morning everyone. Welcome to my vlog. John Carpintero Bisaya. Good morning. Balik na po ko sa akong isa ka project mga classmate. Kay magtiwas ko finishing diri sa mga beam, diri sa cantilever beam, sa iya mga overhead. Akong tiwason karon og finishing mga classmate. Kay mag-tiles na mi next week para kompleto na mga finishing sa beam. Para maka-tiles sa puko kay magpalit na ang tagya og tiles. Ako nang nabiyahan mga classmate kay way materialis atong niagi semana. Moong dito mi sa pikas na po nagtrabaho. Katong naikural nga akong pantauran og pusti. Kay way materialis mga classmate, ug maghulat ra pud ta nga way materialis nga atong pamilya. Dili ta mangitag sideline. Kinahanglan mangitag kita og sideline. Ingani ang kinabuhi sa Amazon Carpenter. Kay di ta man ning kamot kada adlaw mga classmate. Atong pamilya nga way kanon, hangin ang kanon. Akin nila ako tiyoson mga classmate. Diri sa iyang cantilever. Agamay na lang kayo. Dili na ko tubok ang video mga classmate. Please subscribe my YouTube channel. Salamat. Thank you.